Usa sa mga babag sa pag-angkon sa hingpit nga kagawasan sa pagpamalit sa gikinahanglan sa kababaihan, mao ang financial nga kagawasan. Kasagaran, kay nahigot sa trabaho sa balay ug sa pagpakaasawa nga ang mga anak mo ay pirming mauna, ang mga nanay wala na ikapamalit og pangpagwapa. Alang sa mga nahugpo nga kababaihan, ani ay simple nga solusyon sa inyong kahimtang. Kontaka ang Technical Education ug Skills Development Authority aron matudluan kamo sa pagluto sa mga pagkaon ug sudan nga pwede ninyong dugang kapanginabuhian. Aduna sila'y tao nga sa food technology kasaligan kaayo. Sila na ang mutudlo kaninyo sa pagluto. Sa tunga sa adlaw nga pag-imbitar sa TESDA, mahimo kamong matkaton sa pagluto sa mga kinaham nga mga pagkaon sa mga bata ug dagko. Gawas nga pwede na nga ang mga anak kini mo imong ipasnacks, kamo na ang mga ba ug may kahigayunan paghihapon nga kini inyong ikapamaligya. Diyutay nga puhunan lang sa mga sangkap, nga usahay, sobra-sobra rosab sa mga gamit sa kusina. Sapagkat gikan sa mga taga-TESDA, may pang snacks ka na, may pang negosyo ka pa. Gikan sa Lagyawan sa barangay sa Maribohok, Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.